Ako si Kid. Kinaingon, torpe ang lalaki nga di makasulti sa iyang gibati nga tos babae nga iyang gimahal. Morning na itapos akong kinabuhi nga, dili na ko may kalimtan. Kit, diin kagutaon gi ka nga gipaningot o gikutasan ka man. Dito ra ba? Dito, diin mang dito ha. Dahil masama ha, kay mo inom sa kong tubig ha. Kadiyot lang ha. Naunsa maning bata, nga kadauli anin niya. Kutasan man og panington og maayo. Ngano man si Keith, basta magasugat mi, dali siya makapalayo. Mudagan na murag na hadlok. Unsa ko siyang pananaw ungo? Kagwa para sa niyag ungo sa? Apo kasi, wapagay ka matog, eh? Taod-taod lang sa lo. Masamang, may problema ka, Crisel? Si Keith lo pa. Nakita niya na ako, labi nagmagasugat mi. Mukalit siya dagan palayo na ako, murag na hadlok ba? Unsa de? Ay, may kaibog siguro nga mo. Kung may kaibog di ay lumulikay di ay. Ingon anya man ang lalaki basta turpe. Ha? Unsay torpelo? Ay, kanyang dili makasorte sa iyang gibati ngadto sa babae nga iyang gimahal. Mauna. Ha? Sa ato pa di ay lo, nagkagusto si Keith na ako. Unta, pero Sabi na make it. Sabi ka eh. Unsay unta-unta ha? Unsay pero-pero. mauwaw ko ba eh? Sam na siya eh. Mauwaw di ko ba yawin eh kung magkatubang namin sa Crisel ba eh? Maratol ko. Naon sa nimo papanguyab Crisel kung maratel ka ha? Samantaon kay. Ako yung Crisel para nimo. Okay ra ka? Oh, bida. Say ha, atong. Unyag sugton kang Crisel ba eh? Oh. Dili ay. Ha? Unyag sugton ka? Og sugton. Kamoy magkauyab? Kami na niya magkauyab. Inexplikar ko niya og sugton ko niya. Lain na sa na ba Oo na diha. Ayaw na ba eh? Sao lagi ni mo pagpanguyab nga magkauyab si Crisel nga wa magtaon ka mo tanaw mo talaw magkita mo duha mo atras mo ka. Si Crisel nang naglakaw pa ingon sa parkinganan sa e-bike. Sundon ka na ko siya o di gusto na kong sundon siya pero abala nang ni ako siyang sundon be. May tag di pa siya makasakay og e-bike aron magkasulti mi. Wala, ni para na siya og e-bike. Magdali ko. Ay sa paglarga e-bike. E-bike, niya pingon ako. Nakita ko ni Crisel. Muli ko kusupikan sa skina. Paspasan ako ang pagdagan aron. Di ko maapsan sa e-bike nga. Gisak niya ni Crisel. Bati style la ni magibuhat ba. Di ka kauyaw na ba? Tanawa niya. Tay may mo ani bay magpakaulitaong guwang lang gikuan. Wa ka ba eh? Nugo na ni mong pagkagwapo ka batiguang ka ulitaw, bida no? Ala si Crisel pa ko din! Isa, adi ala bay! Hoy, Michael! Hoy! Purbida! It's a prank na to ako, hoy! Bida paspasan dagat pala yung Michael. Okay na. Hala! Nababaon ako!
Uy, nakasugat si Mikey itong si Grisel. It's destiny! Maayo kay nagasugat na kitang duha, Keith. Kuan ka nagdali ko, Crisel. Gisugo ko, mama. Ha? Kadit, Ay, kuglikay. Ayaw kuglikay. Ha? Kung unsa imong gustong isulti nako, isulti dayon kay andam kong maminaw nimo. Ah, Sulti. Unsa man na, ha? isulti? Waman, wa. Di na nakakrisila. Adol ko, ha? Kauwabiyan ako, ani. Ang mawagin ako, eh. Ang bawsa ni sabay uwin na. Ang tod karon, ma-feel gyapon ako ang kamot ni Crisel nga migunit ako ganina. Ayaw kuglikay, Keith. Kung unsa may imong gustong isulti nako, isulti dayon kay andam kong maminaw nimo. Sulti. Unsa man na? Ay, higayon na gid unta to ganina da, pero di magig ko makasulti ni Crisel nga love kay nako siya. Crisel. Kabaho, nabayan ang unlana na. Kay way laba-laba. Ganahan uri kag kiskis, anak kit. Ma? Malasa na tong duwa ganina ba yun ay? Kada itsa na tong tres no? Di man mas-shots rin. Naman yun na duwa ba yun? Usay, sorry te, usay, malas. Sama sa yung gibating Crisel, God. Sigig, way boy nas, sigig, naay malas. Way surte. Pagda ng sibilyan yung dapita eh. Porbida. Sige, Bekit. Abot naman ko sa mo. Magbuwag na ta. Hari lang ko. Sige bay. Malasa gid sa duwa ganina eh. Nga naman to. Mga banga, umubo man ang among kontra, pero lupig mis fast break da. Ay. Uy. Unsa ning akong nakita? Si Crisel. Nagdaog o gamit para kaligo. Hala, maligo siya ining orasas kagabion. Murag ganahan ako nga liliun siya sa iyang pagkaligo da. Gusto, pero magbantay lang ko nga, uy, makakita na ako. May akong pagkasakay ng punuan sa mangga. Ug makita ko sa giwang sa kaliguanan nila ni Crisel ang mubo niyang lawas. O, kinuo ko. Patya na lang ko labi ang lawas ni Crisel, uy. Wow. Graceful guys siya samtang nanabon siya sa iyang tibok lawas. O kalindot niya ay tanaw na eh. O Crisel. Ang lamia ka ni mo no kung masawa natin ka Crisel. Di tagig kahunungan sa pagjirjir ba. Buntag o tuhapon gabi taklaan ka ba. Crisel. Lolo! Si Crisel nakabantay nga. Nang ligo niya. Lolo, naitaw, Lo! Naitaw lagi! Uy! Nasa punuan sa manggalo! Ay, ginoo ko. Ang tiya, baka mo niya kika? Ang butlog ang tapato! Ay! Tuambak ko sa ato! Agay! Ala! Uy! Ala ka! Unsa may buhaton ako ini? Unsa may ako buhaton ini? Ala! Unsa may buhaton ako ini? Mag-unsa mo ka ini? Sabi na! Oy, siya ba na? Ang mamin niya kika sa akong apuwa. Dili to kawatan! Dili kayo maklaro na ako kay hayag ang suka sa akong kaliguanan. Samtang sa gawas git-git man, pero feel na ako, murag doon na nagtanaw na ko samtang naligo git ko. Namuso to nimo samtang naligo
ka. Ha? Usod na naman mga diling nato. Ayay ka. Mga silingan. Ala, Kung mga sunda nga. agoy. Sa inyo ha. Isang sa mga mahay, kabutang, mga makamatay. Ala, patay, ahak na ni. Sa amin ang pag-ambak kataas mo ng ilang atop ni Crisel. Gagawa na! Tuwara! Ah, ala, Nagpahupo! ala, lagit ang kong Ariel. Ya, uwak! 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 Ah! Tuwara! Ay, patay lang ko ni. Tuwara na raw! Ala, sumaling bato. Ay, agay, naigo ko sa bato. Agay, kasakit. Ay, usula. Ayan ako yung lamayag bato. Ay, tao ko, tao. Usula, waloy. No! Git, ikaw na! Ah! Naigo ko sa mga batong nga gipanglabay sa mga silingan kay saon nga torpe man ko. Nagpatuon na lang ko nga usa ko kawakwak. O kato mga kasama, ang kaagi ni Kate. Dinhining tulmanon. What's the style? Nagpatuo nga wakwak style. Kini maong sugilanon gisuwat ni Cecil de Jesus Cabrera. Dalit sa RMN Drama.